Kapag laom, mayong buntag kaninyong tanan ug mayong adlaw ng igpapahulay. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 22, giuluhan og madanihong mga pulong. Ang atong teksto makita sa Colosas 4:6. Himua nga sa kanunay magamadanihon ang inyong sinultian. Tinimplahan og asin nga tungod ni ana inyong mahibuluan kung unsaon ninyo sa pagtubag ang bisan kinsa. Mga kapaglaom, ang grasya pagkamatinahuron mao'y usa sa mga grasya sa Espiritu. Mao kini ang kinaiya sa langit. Ang mga manulunda dili gayud mokalit pagpagawas sa ilang pagbati. Dili sila masinahon og hakog. Walay mapintas ug walay kaluoy nga mga pulong amo gawas sa ilang mga ngabil. Ug buot kita nga makigkauban sa mga manulunda kinahanglan kita usab pino ug matinahuron. Ang kamaturan mahitungod sa Ginoo gidesisyonan, gidisenyo aron sa pagtuboy sa nagadawat, aron sa pagpino sa iyang pag-ila o sa pagbalaan sa iyang hukom. Walay tawo nga mahimong Kristohan nga wala nagbaton sa Espiritu ni Kristo. Ug kung siya dunay Espiritu ni Kristo, makita kini sa iyang kaagop ug matinahuron nga kalidad sa iyang panghuna-una o disposisyon. Ang iyang kinaiya mahimong balaan. Ang iyang pamatasan makapahimuot ug ang iyang mga pulong walay panglimbong. Iyang gihambin ang gugma nga dili dali masuko. Taas og pasensya ug mabination, malaumon sa tanang butang ug malahutayon. Kadtong nagaangkon nga mga sumusunod ni Kristo ug unya bagis ug walay kaluoy, dili matinahuron sa mga pulong ug pamatasan, wala makakaton kang Kristo. Ang batasan sa ubang nagaangkon nga mga sumusunod ni Kristo, kulang kaayo og kaaghop, kaluoy nga ang ilang kaayo nahimong dautan. Ang ilang pagkasinsero tingali dili kaduha-duhaan. Ang ilang pagkamatarong dili tingali mapangutana. Apan ang pagkasinsero ug pagkamatarong o pagkamatulid dili makatabon ni anang kulang sa kaluoy ug pagtahod. Ang Kristohanon kinahanglan maluluy-on, matuod, dali maluoy, matinahuron, matarong ug matinud-anon. Ang matuod nga pagkamatinahuron ubanan sa kamatuoran o gustisya, makahimo sa kinabuhi nga dili lamang mapuslanon apan matahom og humot. Ang mahigalaon nga mga pulong, malipayong panagway, nagahatag og kaanyag mahitungod sa Kristohanon nga nagahimo siyang impluwensya nga halos dili mapugnan. Sa paglimot sa kaugalingon, sa kahayag ug kalinaw ug kalipay nga kanunay ginapakita sa Kristohanon ngadto sa uban, siya makita og matuod nga makakita og matuod nga kalipay. Kinahanglan kalimtan ang atong kaugalingon, kanunay nga magbantay sa paglipay sa uban. Magagaan ang ilang mga lulan pinaagi sa mga buhat sa kaluoy ug buhat sa dili hinakog nga gugma. Ayaw ninyo isulti ang dili maluluy-ong mga pulong. Himuan ninyo nga kanang hinakog nga pagbaliwala sa kalipay sa uban, maghatag og luna alang sa may gugmaang kaluoy. Ang mahuna-unaon nga mga pagtahod nga gisuguran sa panimalay, mulugwa ngadto sa gawas sa balay ug muadto sa halayo aron magpaghimo sa kinatibuk-ang kalipay sa kinabuhi. Apan ang pagpasagad niini naglangkob sa dakong kaalaot sa kinabuhi. Kapag laom, ang mga Kristohanon kinahanglan magpakita sa kinaiya nga sama kang Kristo Jesus nga ilang Ginoo. Ang tanan nga nagaangkon nga mga sumusunod ni Kristo magpakita sa pamatasan nga sila maluluyon, sincero, tulid, matarong, dili hakog ug puno sa gugma sa ilang silingan ug malipayon. Sa dili dali masuko, dili mapahitason ug malumo sa ilang sinultian. Pinaagi sa atong mga maayong kinaiya, daghan ang madani ngadto kang Kristo. Ang pagkamatinahuron o pagkamamaloyon nagasugod sa panimalay o mukayanap ngadto sa gawas o magahatag sa kinabuhi sa walay kinatubang kalipay. Apan ang pasagad ni ining mga batasan magaabot ngadto sa pagkaalaod sa tao sa iyang kinabuhi. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon na mga mansalangit, tabangi kami nga mahimong matinahuron, maluluyon, tulid, matarong og tanan nga maayong kinay na Kristo nga unta among masunod aron kami mahimong
matinud-anon nga alagad ni Kristo. Pinaagi niining maayong kinaiya sa among pamatasan, mahimuon ta nga kami makadala sa dauhat sa daghang pang mga kalag sa imong gingharian. Sa ngalan ni Jesus. Amen.